So, na sila mambilan lang i-order lang. Thank you ka. Dapat talaga mag-aaral ako ng mabuti. Sige na, Day. Kasi dapat. Dapat talaga. Ay, mahal kayo mga gastusin. Mambi, salamat. Di papalit pa dyan. Pero, kuwara siya oh. Zero sugar. Yung palit, yung palit sa kuwan oh, na kanina, puti nga butanganan niya og kuan. Salamat kayo Mambi kay nakamirinda ta daning kuan. Pizza Hut. Didi silang tulo. Luoy man yung usa kay na samad naman ni sa tambal ani. Samad na pud siguro na yung kuan wayon lagi siya ilahi na nato na sa. Nasama na gid ko na sa KitKat. Wow, daan na kang KitKat. Kani magud man dito magudis mun. Matrapuhan na ng mata niya. Mga naugar na ng mata. Ayaw naman noon siya. Tambali atong kuan. Morning, Mami B. Didi nami. Pusod na nang ihang pupo dito og wiwi o alis na pud na. Nay mapalit sa Gisano anak. Mahal sa Bisano. Pila. Sa Shopee barato na. Order na daan. Ay si KitKat kasi minminak. Kaya naaloy kasi minmin na samad. Paglimpyo man na. Mun duli ate dali. Kila mo walas danti. Kani kay kiat mo guni si mun oh. Kaya ihang dapit diri na oh. Lang nas ate oh. Ate, linis ate. Wari ate ana. Yung naman og didi. Samad lagi na sila. Samad kay away man. Okay na ni nurse oh, nagtambal ang nurse nimo oh. Hinahina lang mama nurse. Okay, dia nag-nurse ni uli dia. Samad naman kiat. Tapoy pag kuan, patapoy pag. Lapas. Ko gapas. Ang nurse nga ate. Talo nga nurse. Nurse. Sama niyang buka oy. Ayun na nakigahapon tamanan ba ng ate. Ay pasudas danti kay amura ba ning pagawas. So dito guys. Natay kuan. Atsal nga talong. Nakalibiri na jud ta basta natay talong. Dapat ni guso kaning kinilaw. Yung adlaw tong tanan guys. Salamat kay kadto sa ihang mami kay yordiran siya og gusto dito tatak na anak. Litman. Mahal mo kuno kay na. Kasi mas nice ma kani. Ang kaning black. Ang black kayo. Kumo naman kayo pag kayo black na no kay alam mo mabagay sa imo kanina. Kani dayo. Red man na. Burgundy ko no color. Bugulang siya sa kuan. kanday siya murag May inanay sa kuan sa Dumaguete pero lain ang color siya kamo siya nataya ang color no. salamat kay Juda na sa laptop ni Ma'am Ging. Shout out ni Ma'am Ging. Nya ga-order day sila og kuan kanang singa na anak. Palitan sa siyang mami niya mahal ra ba kayo siya. Na ko di kinamahalan na katong tag Pang cardio man to katong manang pang doktor nga kanang sa heart gid nga kuan. Ano
Raspberry. Raspberry yun. Kana. Raspberry rainbow. Okay. Kulay black. Ang kuwan. Kanang daghan kayo mga i-order. Black ang diri ba? Wala. Hindi na mahimong black na diha nak. Hindi, color po. Dark na yung raspberry niya. Black pa siya daga no? Ino ni gani oh. Kaya maguna siya. Silver magud na. Red jud siya te. Wala siya. Kani gani. Basi sa video ra na nak. Silver man yun. Ito man jud. Wait sa ha. Nani, uso man niya ako ngayon. So, na sila mambilan lang i-order lang. Thank you ka. Dapat talaga mag-aaral ako ng mabuti. Sige na, Nay. Kasi dapat. Dapat talaga. Ay, mahal kayo mga gastusin. Masa na, medical. Akong kisente mo, i-invite ka sa Facebook. Jud, sa Facebook. Mahal na ba kayo na anak? Susingatan mo daw yan. Sabi nga ni Mambi, maano daw yan eh. Hello, miss. Yan ano niyo? Picture rin eh. Kasi delivery pa, Jud. Pero makachat na ko. Required to valid IDs of cash on delivery transaction or ID, no COD option. Wala may COD, basta pag COD mo na. Masa ko yan, chat? Ikas ang delivery na lang. Dili. Dili sila masugot? Lisod ng kuaanan. Asa man dapit? Ikan di sila kuhan kay palit si Nicole ug ang Nicole. Hindi, ingon mo gusto mong bida niyo. Mababalit o burger. Nya. Kada lang, bakit tatawag mo ako? Dili, ana siya nga palitan. Paliti po si Nicole og burger. Pagkaon ko ng burger siya nga. Gani kay luoy po niya. Luoy po gani ko ni mama dito kay siya raw sa gabantay sa area siya. Sige, palitin na lang po. Palitin na lang po din mo mama. Ang pahit na lang ugit sa mi kay kuan. Salamat kay Kazumi, Mami ni Cristel. Maya duha pa jud ka. Kuan. Picture. Nga, salamat kayo. Happy ang among pamilya. Labi na rin, oh. Happy kayo siya. Salamat kuno sa iyang... Ha? Isang gipalit yan eh. Mahal ba to? Nyamat ka ayo. Kamot jud na dapat. Kamot jud kay... Basta maka-feel ko nga gikapuhin ako ato bangon jud ako ng hitman. Magatubang ko sa ispitis ko kung gipalitan ka ina na mahal na. Tungtong rawag tiil. Maguning happy Sunday na to. Dahil malami maguning sama-sama ang pamilya ba? Anang murag dili ta ma-stress na. Kaya ay. Ha? Sige, hindi niyo. Ano ikaw ng sili? Sabi ko makaon na. Makaon man. Makaon man ang siling ako an. Salamat Mami B. Salamat sa imong paglab na mo always. Amping niya sa Michigan. Ko kaano. Tilaw na pud may pizza. Burger naman kahan na natapit siya ha. Muloy ko na sa limunak. Ano muloy mo sa limunak? Wow. Muloy ko na si Mami B niya. Siya may yung napalitin na lang daw. Kuan, nakakaon po si mama o si papa. Thank you, ma'am. Pareha mo ka ng mindset na kayo. Si Cristel, yung nakaw na laluwi lang si Ako rin Papa. mami mo dahil. What if kuan ba? Pareho sila mindset ba nga ka ng maluoy. Wala ko ko. Maluoy ba nga. Ang isang ketchup. Pero maluloy yun nandiyon ni guys. Labi na ako maluoy ko. Maluloy yun kay ko sa tanan. Maluwi gani ko, nakasulit ko ato ko. Ito ko sa plaza. Yun ang sa pliburan eh. Kaya tigulang. Ha? Biko. Sana siya? Kawayan. Nay tigulang ba niya? Pwede na Naluwi siya, mo ko niya Sabang katigulang. nila tao. Tigulang naman guys siya niya. Mga lalaki mga tigulang na kayo ba? Hatag ko. Sus,
Kita mo ng mga badyaw, dool po na akong badyaw. Hala kay gitagaan ako ang badyaw, ni dool na po ng uban. Unsa na 15 pesos na lang akong kwarta, ako lang 5-5. Tiwaloy mo gusto gulang. Mga batang abadyaw. Hindi maluwi si Inday sa tigulang. Ako kay gatong sa sibulan ko na nanagkot ko kay piso sa sibulan. Kaya naman ito yung nanay dito, ako ipalitan ba niya. Labi nagkanang Tulog, baligya gabo ba? ka di lang gipalit tong tag-dus ba na, tag ano niya. Tagang Maluwi badyaw man sa ko niya, Roque, Inday. ingo siya nga wala pa kuno siya pamahaw. Tasa. Kung kasi halin ako lang gihatag itong 100. Last month niya naman dito na ako kay ang wadawat ba sa unang eskwela. Pilahay na ako ba, 500, 700 daw yan. Karon di nakaigo na kay. Mas maluwi kung tigulang ka, tigulang manggod. Makita gyud nimo sa ilaha kuan nga ganapa sila mabuhi bisag tigulang ka sila. Pero kanang hinung mga batanon pa nga na ako man na sila kumpletong tiil, kumpletong kuan. Manarbaho na Orang pa din sila. mo nila. Pero kanang tigulang manggod, dili na mo guys sila usay kalihok. Ano na ba? Yung mo Di, na Jud, mo ngayon kanang- na lang. Gamay na lang jud ang ilang panahon nga kaibutan Ano ba na. maluwi ko? May dala ko matukog lungsod, sus may lang di ko makatapad og tiguang kay na. Maluwi ko mga tigulang. Kanang mga batang pa kay pagbihan ana iba't man nagragwe. Makatrabaho pa man na sila, ano pa man na silang mangayo. Kumplito man silang tiil. Ay, may nang tigulang kay, hindi naman kayo na sila ka, Napanda sa electric pan lagi kay uwan sa gawas pero kuan mo guys sa sig una uwan. lang rin nun, ng mga Electric pan makigi. kabagyo-bagyo. Nga mambi ka ng na-order na nila magbuhat na naman tag pila ka days. 5 or 7 days. Kasi color na. Black tanan. Estimated to 1 week. Magkuhan mong gugo, Kapin. hala, murag ito mong ako deserve. Yung mahadlo ko ba? Yung kung hala, what if nakapayat na ko, nanundang na dahil kong skwila dyan. Ayaw po, pero hindi ko nga, sige lang kay, kamutan lagi na ako nga Ano humahawa. na ano ni mo? Motivation ba? Motivation ba? Inana. Na kay gamit na ingana, dapat magamit jud na nimo. Kay mahal ra ba? Sus grabe guys. Mahal kaso ang Di man sa ingon nga required yun, pero ako ang gihuna-huna kay in the future ba? Magamit Ako- pod ninyo. Hindi Siba ko ko na nga, may oo. natural lang na siya. Nga may kagalingon ka. Pero in the future lang yun akong gihuna-huna. nga makamao siya nga Kamaw ka magamit di ka Master ni mo gamit, unya. Wala na kay gasto nun pagka Mas madali ka kay- magud makakat-on. Oo, Kung may na- kagamana kay kagalingon nga gamit nimo. hands-on ka sa mga Hindi ko ganahan mo gud magulam-ulam kay kasaban mo Maguba gud niya ni. pa. Dili kasaban ni anong magulam-ulam. Kailangan gani ang BP. Di. Kung duty ka, di ka magsalig sa BP sa ospital. Dapat na jud ikaw galingon. Unsa na lang nag-BP sa ospital, duha raw niya imong pasyente naghingalo na dira, di dapat na po kay imong ha. Siyempre, Dili ka kung magsalig sa mahulam po ospital. ka, ang imong gihulman, siyempre, mailang po na nimo nga magpahulam kay siyempre, iya ba itong giingatan po kay mahal ba yan? Mo nang giingon sa mong mga CI nga. Mitra sayo pa hinahinayan na aron ni kasunod nga kinahanglan na gyud dili na ka mabugatan dili na ka baspak na jud ka mo palit ina na ba hinahinayan ra gud. Dili naka-pressure ba? Mm. Ana kay kuan. pero mo lagi na guys Kaya kanang lagi ko no inig duty dapat. maikog lagi siya siyang Mo mami. lagi na ulaw yung ko si pero medyo ko nang palit ba ko or dili ina na mahal mo gud kayo. Nya nagmangay pug advice ako mga classmates nga. Okay naman pud kung palit ka kay magamit man jud na nimo ini ka kuan. Kaya rin mag-ginos imong Siya nga, kurso. ikaw nga, okay naman siguro ka ng baratuhon ra niya. Kung yun na po, kung baratuhon, basta dali ra po maguba, ang gasto na po. Nanana ba? ang ano na mo nang accurate ba siya? Ang quality po nga, Quality dili ka ka siya. accurate kay basta upayat ka baratuhon, ending ana, dili accurate ang pag di mo madungog ang kanang pulse bar ay kanang tibok baron. Pag BP sila kay parehas tanan og kuan niya. Imo lahi kay imo pike. Ingon ka tagpila dahil ka tag 700 man sa merkado. Wa na. Kasi pag imo agilaha, pag BP ni sila kay normal ra imo kay tas kay dugo. Oh. Dili gyud na limit gyud kay tipo. Kaya ko nga ay Dili jud ganang pareho sa mga online diya sa barangay kanang timbang-timbang ba. Ditimbang ka sa lain na. 69 yung timbang ka sa lain nga murag ayo nga timbangan Pag 49 kuan na man dai pag ka. pike yung gamit, pike po diya ang result niya. mo po da. Accuracy lagi dapat na Pigi Mo po dai yung pinaka-importante ba sa medical accuracy gyud kanang tinuod. accurate ang ano.
Kay what if di ay Basta daas kay kag BP niya na alarma na na imong pasyente kitaga nagmedical kanang tambal nga magpaubos og dugo niya di normal ra di ay na pwede dapat yun gamay kuan ra gyud lagi pwede ka makapatay og tawo. Anime kanya pagbalin dito sa ospital, Kinsa na mo sa pag likod, BP, guys, sa taas ang dugo niya. Kuan na dito yun. Mga kalat sa likod guys. Okay. Mga kang kristal nga mga kuan kay mo. Larga na po di sa dyan. Mga swimming na po. Kanya, Kaya sige na sila makibalo kuan na ka ka. ng Kung mag-swimming mo, taga, Diri sa ako para di pirmi ko bingin na. Yung mo to. kinto ka. Ginto ko. Kinto. Hindi kayo katong praktisan. Alam mo dahil, tiktik ni mo Sige, niya ang dahil. iyang praktisan ko kay katong iniro ba? Ay dili iniro ininana lagi. Nana mo ko na, oh. Tudluis iyang usahan na pa kay di ko Diri lagi kuno sa right, diri kuno sa right mo ginhawa. Nya inig left na mo dungo nakakamot na lang. Ni ginhawa na pud ka diri. Oo. Nya dira na po diri kamot. Nya diri Pero nakatry daw na ka. nakatay ko pero malumos jud ko. Dili ka malumos dahil, kung makamawag ka Pero malamoy. medyo gusto yung nga sa Malumos una. jud ko. Kauna pa dyan mo kay by 5 pa Kaya dyan, ano? mag-perform ana. Mintras imong kamot galihok, ang imong paa sa Amo, lalom, gani. gamaniho mo po na. Amo pang gitrain kanang kuan na pang mikatong murag Hmm. styro ba nga gunitanan. Dito Floater. mo floater para mo float pa mi ba may nana. Pero magunit mi ato gihapon, gunit gihapon mi. Buhato ni mo, ibutan nun. Ang buhato ni mo, araw maana di mo tel, no? Araw maana di ba? Araw maana di mo tel, bahalag sabihin nato nga ikaw makatugkad ra ka kay taga diri ra. Ayaw anada nga ikaw tugkad ra. Eh mo tel mo, ilangoy ko na siya nga dili siya mo Kailangan tugkad sa mangod lalom. kung naadyo ka sa swimming pool, disiplina gud ka ng focus kay kung di ka mo focus no, magpanik ka, malumot, Malumos mamatay lang ka. man jud gas ka, malumot jud Kami ka. kani sa una, ano malagay mi sa una lagi nga wala mitudlo eh. Ikuyo ko mi sa dagat sa labo dito nya. Pag abot dito ituklod ra man dai kanila nya. Gani. Siyempre maningkamot tas kakulingon nimo as ka manggunit kay Wala ikaw ko. ka mo lamoy god niya. Kulbaan ka, So, ising matay kayo lumos na. ka noon. Ayaw. Sa kay bangka ba? Ya dos balod man daw. Balod, ayaw. Lahi ang sa swimming pool ug sa dagat ma. Ang sa swimming pool kay murag huot kay mong dughan nga kuan mo gud siya. Close siya bali pareha sa dagat nga open kayo. So okay ganin na swimming pool dahil kung malumos ko makainom kag tubig tapang sa dagat kung makalumos Tap ko pero ihi. sa dagat ang malumos So mara ka. to guys kay Asigat, na kayo kuan ang to dagat. guys. Kanang amo ding giapas ni sa gahapon gabi ide mo to na kuan ko kanang murag na trauma ko gahapon kay nakapag-load si Nicole og dali-dali kay malagi na si Crystal pag abot sa Di ko ano Sibulan. nila, suspend nila ang biyahe ba niya dito na ko stampi ni Agi. Kung gisuswaman sa kay bawo nga gisuspend na niya man Nya, wa pa jud kalarga koy na siya. load, wa pa jud koy load niya. Kusog pa jud kayong ulan niya. So wala, alas 6:30 man daw mugi ka ng birds niya, alas 6 na. First time jud niyang ni Agi dito lugar ba. Oo niya, brand out Bahalag lagi yun. wala bagyo dahil basta dagkong alon. Ay, di I-cancel na to. mo na nila sa liluan. Pero gingana galiday sa sunod. Ay na jud padayon ug naa pa ka sa Sibulan. Kay mupadayon naman siya kay tampi naman siya balik pa siya sa Sibulan. Dili okay naman eh Wala padayon siya niya. Di wala Dili siya lang siya masakit. alanganin sa oras nga. Oo. Gabi ina, Gabi na. delikado. Okay ra kung muli ka nga alas 3 pa na Oo. niya, tampi na lang kagi. Pero kung Oo. alas 7 niya mo, Alangan alahos naman. pa kag tampi, dili na lang. Gabi na ba yan? Presto Brown ulit. out pa gyud. Nakitabo gabi na to ba nga. Brand out Uno pa Santa yun. ba? Sige jud ang po. Among plano ta anak. Ug magsige pa jud unos. Among pasakyon si Crystal og series. Dito sa bato. Nya Nabulang Kami- mo sa kalsada lalo kami na kahit namang libaong, kami na namang duha ni sa- Papa dali sa padayon ibato. og motor. May kay undang aguhan kay wala nagpasakyon Undang. ra man ta kana mo series na alam mo lipong ra ba jud Dili ko ko ma. nagay ko nga. Ginanay na ako skillet to. Okay. Gulit na lang ko kayo. Dugay. Ginana man jud. Dugay makadunggo ang ko anak. Dapat dito gali kuno mga 10 minutes ra anak. Okay. Makit-an gud nimo ang dito. Oh. Akbang na gid ba? Di mo mag-isa. Di kinami naka-istorya bayi dito sa gilangoy ra kuno na. Di kan kuno sa bato ko dun dito So unang gilangoy. kani ko na gilang. Sabi to nagalangoy sa unahan sa dililuan ganito, Liluan pag ganito. Kuan. Tampi. Di kuan bato to tam dito kuno ni Gros tampi gilangoy ra kuno. Kaya mo na sa bayi mga- pa jud kuno. Basta swimmer ka. Bayi. Dili yan mo ladok kay na mo lilo na stunga. Ay kan ano. Dito kuno way lilo. Bisag kung sa kakabalo mo lang hindi ra masalma. Masuyop ka sa lalong di man jud ka kaakuan. Paglang mo ba agi nimo imbis nga mo diretso ka mo tuyo kinuha ka mo ana ka. Suyupon ka sa bus. Mura mo nagibudo. So mara to guys, Na, salamat nakuyawan kayo. ko gabi eh, maluwan mong gud siya. Susi, lingi-lingi sa
Nya nakapait pa jud kay brown out. As in black out tanan mo. Jud kay makita sa kilid-kilid yun. Nya makita na rin mo Yang na. ikadlukan mo gud na plate sa number na dalaga. ako pa jud. Nicole tawagin Nicole kay ang plate number lagi sa bar. Tingit-ngit dari gabi na taranta po ako ara. Nya Plate number na. asa naman ni. Hulingi-lingi jud ko koy makita ng mga butang naman sa mga sari-sari store, di ba? Mga tampi ba na San Jose na na eh. Okay raw. Dili kay ana na manggaling. Oo. Mahitabo to usab. Nya di ba magawas mo alas 5. Kung brown out manggaling nya makagikan ka dito alas 6 ay nalag uli. O dili wala mong gudyo damhag yun nga isuspend ang kaliluan. Yeah, Luwas guys. kung tas kag oras. Aga mo bayad mingming pa, guys, pwede, okay ra. wala na mo nari gibutang sa kusina. Tuwa na sa muhang Wala man sala. pagkapos no. O dito guys ang Maayo gibutang. Wala shipping. kay may kibalo dito na mi sa mga shipping. Okay, sige magpanawag si Nicole. Pag-suspend ko no alas 3 na sa hapon. Ang paskrap. Bali na di biyahe niya murag dili na Pasakyan. nindot Kaya kay hapon naman. hapon Ako na ba kahit ako balod na sa. magbalod di na nag-suspend. Tingbalo di ro yung anong brana. Wala, wala na. Namang goy murag pressure mo na yung nana. Nalaras hangin. Pero inarong bulan na lino na gid na. Ulay biyahe. Sarado man ang kuano. Walay barge ba? Mm. Yadok sa paskrap. Pagkadulok sa paskrap. Sarado man budang gate. Ano po tos kuya. Unsa man day? Nay, day sa tampi day. Alas 6 day. Nya, wala. Alas 5:45 naman. Alas 6 niya. Saman, bumotor ta day. 150. Wala naman kuy budget kuya. 20 na lang ang kwarta. Siya nga. Chat ko ni ate. Ti, asa day ng tampi. Ti, kanang kuan. Asa ni mo sakay. Siya nga, anak ko kuya. Mahanap mo na ng 150. Uy, Ayaw. ulan pa jud ka. Dili hadlok kay motor pa jud, basa ka. Basa mo Bukod jud sa overpricing, Delikado pa jud. delikado ka ulan. Nya, hindi ko nga, sige, nung chat ko sa kong ate, ado na lang dito sa kuan. Mawas niya, nung nagkusog na kayong ulang, gahulog na siya sa iyang bag niya. Ako Bayin? Oo, niya, ako basa na dyan kayo ko ba niya. Payong minitos gawas. Gikuha pud siya dito motor. Sa Taga-usdog man to. Ay taga. Nandun na talaga bato. Katuo sa mga nga Tagalagondi. Asa to? Ay, ito nagalagondi. Pero dili. May ganin ihulong ang ulan. Gusto kayong ulan, sige, pamara dito. Kuya, tampi, kuya. Yung katawan namin yung Basta sa bado, wala namang god kayo. Dili. Na may ban. Siya, nangurog pa kong kuyog. Aday, ayun ang banday ngayon ako. Uya, tinakawali ani kung dili ka dira. Basta ang ban, naisulat nga nga Gani. sakay mo. Unya, wala pa man dito na ablihan tong sulod. Tong driver naman dyan yung nakita. Ko nga, tampi kuya. Siya nga, pili-plete. Dali na, kay gusto na kayo na ng driver. Mag-abli ba daw? Dagan ng pasahero. Sige, sakay na lang ta. Nagsakay mo nito. Yung ranos Mo mo. hindi kasi ma nagban ko ma ko. Ha? Kapalo ko sa reaksyon ni Mama Day, mo Na. ban. Basta pagbana jud ko na di na Buta na ko butan ako sa ingalan sa butang at baka may butan hay Wala ako. ko food. Ay, Kanino tanay. ko siya kay ngon. Gusto kay Oras ka series. na nakasakay nag-series. Di, Nag-series ko padulong sa Sibulan. Kaya wala na ito ay sikol. So, series na lang. Kuan, gani ko. Sibulan to Pag-yun, tam gani dito na ko. ka nagban. Karusan series. Tindog ko. Karusan ka series. Oo. Katura ba tong series sa dito ra ba ta to? Mo gani. Kung wala Okay, ko man. kahibalo ko. Kahibalo pa Manuyo lang pa dito to nga. dahil sa inyo nato manuyo. Kung wala kahibalo pa lang kung wala sa Sibulan. Diretso ng Wala takot mo sa tampi. kabalo. Wala ko kabalo Spend manggod. ang biha. So, ninawag ko sa Sibulan. Mo na sa sunod ug mag-aro galing ka ayan na jud ka ulig sa baduna ug mga ingani panahon pero Mo okay gani. na. Ang ingani panahon. Jud ko ato. Kaya lagi ng step na mo ni ate. Oo, Oo, kailangan. Apo, kasi sa pagulong ka na among Step ka ng stethoscope yun. Lagi guys kay excited lagi siya. Salamat kay Ma'am B kay kaluoy sa Ginoo di jud mi kanang basta magampulan jud ta. Basta magampulan jud ta kanang mobiyahe ta magampulan pareha karon guys so na sige 101. Mga adlaw na lang ko at least linaw ang Ang bigat dagat. to ni mama sa tampe kay tagbuon ka na mo dito. Yan basta kay kurkur. Total kay dapat may biyahe. kasuris po kuno siya kay Tugnaw lagom kuno lagi. siya tuwa ato na gitugnaw na siya lagi. Sige na ko siya kailan nga. So kaya kung magboto na lang kay ko kay murag muulan man gid ni mo Uy, bunda. mga dawon tao Di pa. man gid siya na. Mga dawon na Kung tao nagbota pa. ko call, siya dili tig na mo biyahe ka ko karon, ang kapote sila biyahe. mo sulod. Ang karon mong delikado kay balod na. May biyahe ron pod. Basta ayun ang buntag ba kay dili Wala balod. buntag dili ta kay buntag. Dili Ay, bulan. buntag nga pitingin na wa. Short ug mubu. Salamat sa iyang jacket mami oh. Kang mami bina di ba? Ang pasalubong sa Michigan. Withdraw siya. Na-ATM diri oh 24 hours. Siyang mami di ay
Claim siya siyang allowance. Ha? Ayer na kuya. Diyan. Pagupit ko na siya. Oh. Pagupit ng imuhang prinsesa. Si Kanyir nang tanag, wa pa ning balhin nula yung course. Pit siya mami, kay garabing kunong kabugat na kay kahang ulo. Una nice na siya kay mas buwas sa gamay. Guys, kaya nahutdan mi ugas. Diri ko nakutan sa rice cooker kay naman si Crystal. So, pwede rin dito mag-utan sa rice cooker, guys. So, bilikan ka na sa garden tanan. Bulunggay o kalugbati. Dali ka dyan nahurot ang amuhang gas. Kay sige mamigluto o biko. Maghimo maguguglatik sa gas, guys. So, makautan na rin dito rice cooker. Yan na kayo luto na yung mga utanak. So wala na yung mga chemical niya ang utan sa garden guys o mga vegetable. Wala na yung mga spray o mga unsa. So ito lang tangan na yung saksak. Bye-bye. Musulat sa diha. Alas 4, ay alas 3 na mata no. Balay-balay na sila. So hatod na mo guys, maadong adlaw, maadong buntag na tong tanan guys. So salamat kay kaadyo ni mami niya. Diri guys, alas 3 pa na siya namata na. Ay saka. Okay. Basinog ka nang kuha na po ba suspend na po kuan baka nang biyahe kay bawod mong gudong banahuna. Mas stress manamukaw ng mama. Oo, kaya alangan. Kumamukaw niya, alas 5 kumugikan niya, wala na dahi biyahe kuan. Alas 6 na. Gahapon day wa sa mo balik guys kay way biyahe pud. Way biyahe na biyahe pero tos Tampi. Layo kay itong Tampi. Ina pag-amping dito na.